kinanglan nga kana akong duha ka anak. Maoy akong pipilian nimo. Magpili ka ng duha ka anak nako kung kinsay imuhang gusto pangasawon. Kay ganahan gyud ko nga ikay masama ba na sa akong duha ka mga anak bisit asa to nila imong pilion. Nga ganahan kay ko na kanawag maayo kung anak kilatisa og maayo og asa gid mo ato duha kay pulos sa mga gwapa pero pati nga magsuka ka ba. At kung gusto magsuka ka na mga anak kay wow ka nga gwapo ka nga tao yung sinya di ka kayo sa anak ba. Saban, okay ra ka sa mga anak nga mapakasawa nimo. Bro, dad, di ko kasi sure nga makauyon ko sa mga anak. Dad, ako sa kanaon sa ato sa nakutos. Ano man nga di pa kasi sure. Wa ko kita lang. Ni ikaw pa sa sakto mo ka kasidad. Bata pa mo ko. Ab Wa pa may buhok ko. bata sabot ko nga batanon pa ka kay tungod kay ang imo ang buok. Wa pa man sige labong umayo. Pero ya kawas pasad, ganahan di ko nga bisan mo guli pa ka sakto sa Panginoon nga ikaw mismo may mapapana sa kunak kay kibaw ko tunay ikaw maong sa nimo kay pwede ka pamutahan ng imuhang naong. Ha? Nga ato ta. Sige, dad. Sigurado ay kita mo puti ang paan akong mga anak. Anak sila. Sige, dad, kayo. Pasi Balbon makasiksi pag na kayo. Pasi makauyon ko lang duha, dad. Sige na tata. Uy, na may kuyog ng amahan nila ni Chinchin og ni Maricel. Sang aliwas mo na kuyog na. Pastilan. Duda ko na mamisita to na. Murag kwartahan puro mo na. Wala gyud ko chance ani gyud. Katabang ko sa kumigubin ninyo bi. Kan martial arts to martial arts. May bukbok na tawanan. Brad. Oh, ay, usah mo kaya. Anong ihi ko rin. At tiyo sa sabar, tiyo sa sa. Ano mo na, gano'n. Patabang to ko nimo. Di ba, nasutian ti ka atong babahin to kung si panguya ba atong babae ba si Maricel o si Chinchin ba? Lagi ano day, unsay? Ang Amanda, istito kayo ba? Nakita na ko dito nga, nay kuyog, aliwas. Na sige, gipulay po nimo. Lagi, murag kabantay ko nga, murag, iyang ito po sa iyang mga anak. Ang mayati na, adik ko musugot, mailugan ko ato. Nya, mapuli pa gin mag-aliwas. Ano? Ako sa di sa Kuyugi ko kay, masyaat man ka. Sige, asam na ron. Itong agi ko, gidana ko si, itong mga kuya na ko, katong yung mga kuyog. Nanagan man ko. So ay gadlo ka na, asam na atong ato na. Sige, kuyugi ko. Sa may gusto na hubo. Palay na tusok nahan. Sige, ato na to. Asam na, gusto na hubukan ko ng jacket. Mga bumog lagi na Apay ron. lang ko ha. Sige. Dar ko sa mulayo. Ayaw ko na yung purma diha para paguyunan kasi kung anak. Okay. Pambilian di mo na duha na kong anak. Di malagi ni dad kay kita na kamatso ko biki. Ingat sa kong anak. Malisir. Chen. Tawag kayong papa. Diri mo duha. Ano yung pa? Ano gadang kagkabaw pa? Teka ba? Unsa man na? Ano yung mga anak, dad? Ano yan, mo ni si Malisir? Chen. Mao ni siya ang akong duha ka mga prinsesa di sa akong balay na akong ipaasawa nimo. Pagpilian ang duha kung kinsa ang duha nga imo dadon sa altar kami nyon. Di madadad ay. Ano man? Kinuyunan sa akong duha ka na. Ito mga gwapa na. Nag-ilog man kani mga laki na dipita sa among lugar. Kung dili ka na, may kay na ikaw baong sila nimo kay gwapo ka. Parison mo ang akong anak. Kung musuroy kong merkado, ako na dadon. Pida. Murag. Maglakaw ko siguro ito. Papandol ko. Ano man? Kasi mag-tismis-tismis ng mga tao. Ang musaw, kagwapo. Anong tawanan niya. Mapatay kay mga. Ginoo ko nimo yan. Ayaw palibari pilian na duha kay kinamaantos mga laki nga wa ko kagusto. Nag-ilog mga laki na dili. Gisulta ko sa sato. Kanan pagasawa na. Pagpili. Wa magay kong sugot ato dad. Anak sa senador gani nga. Ting papaha. Gakos pagay kong mayo. Imang tinil na nimo na duha. Uy, imang tinil. Kay gusto na ko nga di naman tuglain ang duha ka anak. Imang tinil na lang na. Di gid pwede dad. Ano nangyayari sa'yo? Ako'y mangita og lalaki nga kanang ikapares yung kinabuhi day. Naati kog mao na kinagko kay Quintas oh. Dako ka kwintas, walang buhok! Batanon pa man ni, wa pa man ni mo labong buhok ka ni. May nikidako pa mo, dako pa mo lahotes kinabuhi kay batanon pa ni. Nagpa-check up ka ba pa sa iyo? Sa iyo. Yung mata mo! Tingnan mo naman ang itsura niyan! Buso ko. Gwapo lagi taong day. Gwapo siya, gwapo di ba? Gwapo ka?
Anak ka ni senador ka ni. Wala mo Wako lagi sugot. ko. Pero, di ba dagi mo mga anak lagi kumuimot papangsawa na ko? Brad, ako si Muloyo, Brad. Tara. Eh, Nana si Maricel o si Cincin. lagi no. Tara ang kuyog, aliwas. Lagnaw na tuhan na eh. Tara, humor gitu po sa amahan. Lagi na, Kita na. klaro kayo gina, gitupo gina. Amo gani, No, abida ko. ko niya. Abida ko kay ka ng kwintas. Oh, Lagi. sibag tuon niya na to. Di mo na kinoko ng bitasa ko. Sibag tuon niya na to. Wala kwarta. Akong kay kulubin dito gani. Dali, manay mo yung grillo o, tag 5,000. Oo, ipaking. Ang aliwas oh. Balingo-lingo pa. Asa man? Mag-isut sa ako. Atong noon. Ay, sako eh. Mag-isut sa ako na. Eh, si, sigod to na ron. O lagi nagbaboy rin na ipaligid ron. Pasti. Ito ano eh. Dugbog sila. Ito nga lagi sa kukumo. Yan amahan ba? Yung wata doon yung amahan. Wata nawang naong tanawa. O gani, no. No, lainag na ako nga na to ka na. Pastilan. Wata na eh. Ato ka dagat. Hindi ko. Ay, nagmagdugay-dugay. Wala lang eh. Subuta ko mga Di lagi, mga kasawa. Di lagi ganun. Ayaw magdugay. Maricel, Gol. Isam na gol. Ako ni maganon. Kinimi ako ipapangasawa nila dua. Sige, bro. Mo ni panahon niya. Ako di. Pati kag naong yawati. Balik na sa kagapilan na kanang kulata dire. Balik ka kagapilan ng kulata. Aliwas man ako. Naibo ko anak, aliwas man. Wow na mga tuwa na, dad. Kini, mo ni siya nanguyab sa kuduha ka anak. Nya kada iya man bodyguard. Bodyguard niya. Bida mga bati abang nga naong. Kulata lang ko ni dua dire. Bida murag tabili sa lupi. Mo na ko papo. Ang sa mga mata ito, no? Ayaw na dito. Sa mauta, oh. Di madruwing. Sila. So, ipapangasawa. Dad. Ang mayo ni dad. Parang way makaangkol lang isa isa nga. Ako lang pangasawa ko ni mundo ka anak. Oh, sige. O Salamat. de, resin po na ko. Korting mahala na. Gikan na sa kuwan yun. Na remote control na. Oh. Salamat Ay, din. sugot, ay, sugot. Kuasa ko. Ay, kortisyan na ba ko? Kortisyan na ba ko? Wap. Yak. Paan ka? Iho! Ay, taon, Dad. Mula tagisod ko lang sa ako, Dad. Tanawa na ko naong, Dad.